Matag bulan sa Nobyembre, ginakomemorar ang kalagalag kun adlaw sa mga minatay. Dinhi ginaduaw sa katawhan ng ilang minahal sa kinabuhi kinsa mitaliwan na sa laing kalibutan. Apan duna usab pipila ang gipili nga kalimtan na ang tanan ug ilubong na sa dayon ang mga mapait nga kahimtang nga nasinatian sama na lamang sa paglaom nga sila mahawas pa sa kapobrehon ning naglisod nato nga panahon. Diin sila usa lamang sa mga nabiktima ning gitawag natong investment scam. Oh my God! Oh my God! Oh my God! Oh my God! Hilig na po galang kasi sa mga investor sa forex trading at FRX trading din nila sa lungsod sa Pasprida ng Gusan del Sur. Isa wala na makatawa ng payout kinihumat ginansak sa mga kakauhan. Ang paniwalay sa leader ni kinimutang sa nasangpit na lungsod. Na ba kay assurance sir na mauli ninyo ang capital sa mga nag-invest? Actually, based on what I've heard, sa side mismo sa Titan 29 na ihatag yun nila ang kwarta sa tao within 90 days. Usa lamang si Jomar Uson, usa ka trabahante sa furniture shop ug napulo na katuig nga residente sa Barangay Comunal Buhangin sa mga nabiktima sa gitawag nga investment scams nga mikaylap dili lamang sa Davao apan sa tibok nasod Pilipinas. Sigon niini nga bisan bag-o pa kini nag-invest og gamay lamang ang kwarta nga ilang natigom aron ni-invest, dako na kadto nga kantidad sanglit ila katong gitiguman sa iyang siyampa ka mga kakaubanan diin ang pinakasakit wala gayud sila kasulay nga mag-payout. Para mo daghan ng kwarta mo tubo kay dako man ang porsyento ako na ang tubo. Moy nag-invest mi kami. Dili lang ako kami tanan trabante diri nag-ambag-ambag mi kwarta. Gitiguman na mo para nami invest para pagka padakon na mun ta ba. Naptan man og sana bulabog. Sakit paminawon apan kinahanglan ipadayon ni Jomar ang kinabuhi rason nga nahuna-hunaan nila ang magmugna og sementeryo sa mga scam sa kwarta ingon man sa gugma. Para sa mo adre wala na chance kay ginagmay lang na mo kalimtan na lang na mo gani paagi na lang na mo sa cemetery scammer cemetery para malubong na nasa kwan sa mo ang una-una. Gani dakong leksyon nga nakuha ni Jomar. Dili na ta magpailadan ni. Ay, dili naman tinuod, pangitaan na to, mayong ka na ni. Hindi na mag-invest-invest na ng kwan. Kaya natagam na tani, mangibuhay na lang tani. Ang mga wala pa ka move on, pang move on na ta kay parang dili na gud mauli apilang puhunan na ni. Sa kinabuhi, dili kita angay magpabilin sa problema o kasakit nga atong nabati. Dungan sa pagtulunan nga ang tawo, dili kinahanglan magpabilin sa kapakyasan apan mag-move on ug mag-move forward. Kita mulambo dili lamang isip o sa katawan ng kalibutan apan gitahasan sa Ginoo sa maayong misyon. Kung unsa man ugaling ang mga kapildihan nga atong masinatian mientras buhi pa kita niining kalibutan angay natong hinumduman nga dili diha matapos ang tanan. Mientras buhi pa kita, dili gayud kita angay muwad-an sa paglaom sanglit malubong man tuod ang atong mga damgo diha sa kalimot. Anaa siya nga maoy moagakay kanato sa bag-ong kadaugan ug kalampusan sa unahan. Alang sa Todos Los Santos 2019, Radyo Man Jason Amisola, Tatak Aramen.